I know we want you one din one. So hi mga badi, so karon day badi kay na ako diri sa Binlang badi kay burnout sa mua, so mangita tagkuan ka ng places na mag-enjoy ka ba. So nami diri badi sa waterfalls mga badi. Ay dili ni waterfalls badi mura nagsalog badi ba nalay kwan. Nana so kauban nila ako mga igagaw na ako badi og akong manghod og akong uncle og akong auntie og akong mama. So na sila mama sa babaw badi kay galuto sila, so diri ta mag-enjoy sa talinagmay badi. So na badi hapit na taga kana ko silpon tungod sa kiat nako. So mo na badi chay kay badi ya dapat kanang enjoy lang kita. So nami diri badi kanang kwan badi mulubog lang siya badi kay na may mga yuta good pero okay ra gyapon kay kanang tubiga ja badi kanang inom na kana akong gipanan no kana ba nainom na siya badi kay mineral man na good, mineral nga gikan sa salog ba. So chay kayo badi. So nami diri badi kay padulong mi sa falls na daw falls dito nya. So bayon na daw namong karsada ay dalan. So nagsubay-subay pud ko dira, nagpatunto pud ko ba abi kog nay full skid body. So mo ra gid body good. Baklay-baklay so bayon na daw karsada makita nimo. So labang may bridge dia. So lalom-lalom po na dia body oy mataga ka dia ma-full gid ka na ko Nikes bars ngilainay. So bana na body. So nagsubay-subay sa karsada padulong sa puso nimo Nike luday. So basta body amo ra nagisubay-subay. Body lakaw mi sa kwan sa masulok nakagubatan. So napoy mga unggoy dya badi kanag kunit og cellphone ay dili iladra basta subay-subay ra mi ana antud maabot mi. So kuan na badi nang atol na kuan nagsugod badi kay naitilas. So amo ra nagisubay badi kay tawa mo na badi oh. Naguna na akong manghod badi og akong igagaw mga kiat ra ba kag naong mga animala. So ako ra nagisubay badi kay kuan kanang basta choy kayo. So pantod maabot mi ana sa kuan badi sa main mo na ganahan ako di aliguan badi kana mo na liguan pero abi na ko mabaw gid badi ay lalom kay hadlok mi ana dia wala pero pag una badi wala mi naligo dia kay lalom tawag ko na blue abi na ko lalom gid mabaw ra man di ay nya among gisundan dito among ginahaw dito badi kay abi na mo pag una badi lalom gid pero wala mi naligo na badi ay murang gitan-aw badi ba. So amo ra nang gitan-aw na dulog mi sa ubos. So mo na ang ubos badi. Tanawa ang ubos. Diba choy kayo. Choy kayong ubos. Oh. Tawa choy kayong ubos ha. Bulo pa yung tubig. Ang tubig dyan badi kay bugna murag na ice. Abot lang ano na. Abot ki icean siguro na. So mo na tawag na badi. Murag ibot na ng fourth coloring mga gablo. So mo na badi balik na sa mga agi kay basig kon mi badi mga nay malumos usa ba nya dili mi kakuan dili mi masagop gay walay masagop na mo. So mobalik mi sa babaw badi kay among subahay ng falls kung tinuod ba nay falls amo ra nagisundan ang mga dalan dia hantod maabot mi sa falls balugog nay falls badi basta among subahay badi ingon to sila badi iglapas nimo sa guba nga balay la makita na mang falls. So nanami sa bridge ana agi mi sa kuan murag bridge pa kana. So pag abot ka grad badi na murag attract ko ba murag gibira ko sa tubig na ali diri dong kaligo diri pag yana ko ba murag ninungon ako. So ang nagpatunto po ko badi naog po ko kay kuan kanang muna kung mukan ko ba mo kuan kamay mo ligo kamay. So nila kuan ko anak badi ako niligo kamay ako manghod na sa ngahan. So anak badi ako chuchoy kay badi refreshing yung tubig diri badi ba. So nana ko diri sa balay badi tanawa badi ang balay diri badi nara diri sa kuan sa among kilig liliguan. So mao na siya badi mo tanga tagamay kay atong subayo na pud. So mao na ang kuan badi balay nga naguba na pag bagyong udit pero choy kay badi ay balaya kay kilid ra kay salog ug sa kanusa ka maligo libre ra kayo maligo ka diya. So nakita ko diri kuan badi kanang murag kuan ba mura og linaw. So ako nang gidayban tawa ng dive park nek dili mao bati pagkaday badi ay soon kay pag proper dive sa tanaw ginang na ko dira makabuisit kay nawo guys. So niwang puid kayo may pagwako pasukas da tanawa na daw bachi kayo maangas kayo. So ako ra nagisubay dia badi hantod ako ra gisubay hantod padulong sa puso mo naik luday naik lainan ako gid. So
ako nang gisubay yung dalan ba din niya. Agi na po ka ng bridge nga gamay. So nara din sa binlang ba di. Uy, tapit uy. Binlang ya na kuan daw naligok mga manghod. Makalagot kayo. Kay pasagad lumok pa din niya. Ula siya kabulo sa lugar. Basig mabuyagan sila. Ya. Hindi ko na ba kayang, hindi na ba ako kayang nga makuan nga ako silang Bumalik talaga. kung ano ka nang ayuhon kay wala na akong superpowers na lainay. So muna di ako nang video-videoan kay padulong na may uli. Kay ang wala day falls. Ya abot sa unahan na labay wala na may karsada ba di. So uli na lang bina isipan ako nga mauli na lang binya. Bye bye ba dire lang ko kutob. I love you all.